nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya, ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabala ka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhigayod ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila, ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan, sulod sa iya. Marriage is a door to the sacred. The Catechism of the Catholic Church reads, "The matrimonial covenant by which a man and a woman establish between themselves a partnership of the whole life is by its nature ordered toward the good of the spouses and the procreation and the education of offspring. This covenant between baptized persons has been raised by Christ to the dignity of a sacrament." Pope Francis, in his Amoris Laetitia, states, "The joy of love experienced by families is also the joy of the Church." As the Synod Fathers noted, for all the signs of crisis in the institution of marriage, the desire to marry and form a family remains vibrant, especially among young people, and this is an inspiration to the Church. Therefore, it is a must for all people, especially Catholics, to proclaim the beauty of marriage and, if being attacked, to defend it. The beauty of the vocation to marriage does not depend on external factors, but on God's call to each individual, which makes it truly beautiful. He knows what will bring true happiness to each person. Marriage is beautiful, though not perfect. It is a journey towards perfection in mutual affection, unity of mind and heart, and shared holiness. While there are struggles along the way, divorce is not the solution and often causes more harm than good. Marriage is a divine and sacred institution, a journey towards perfection supported by God's grace. It is essential to proclaim and defend its beauty and to provide comprehensive support through preventive and curative programs to ensure the strength and sanctity of marriages and families. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaan ka ng mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy. Jesus, Maria, Jose, gihigugma mo namo, luwasa ang among mga kalag. The final battle between the Lord and the kingdom of Satan will be about marriage and the family. Don't be afraid, she added, because whoever works for the sanctity of marriage and the family will always be fought against and opposed in every way, because this is the decisive issue. Then she concluded, nevertheless, Our Lady has already crushed his head. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, et sules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata
nostra, ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui. Mga isuon, kadausan nato, di agyod, nagbaktas, nagtaliksikan, apan wala to ning sapayan, kay lagi gusto ta mapahayag sa atong mensahe ngadto sa labaw mga gahom nga kang taga-Sugbo mubarog para sa Ginoo. Nga ang taga-Sugbo mubarog para sa pamilya. Ug nga ang taga-Sugbo mubarog batok sa diborsyo. Muna ang atong tigong nga puna, atong ipadangat ngadto sa hawanan sa Senado. May soon, matod pa nga dunay unong kahinungdan ngano kuno mag-divorce ang managtiayon. Gihimo ang research sa Amerika, Canada, Europa, ta mga nasod nga nag-legalize og divorce. Mato pa nila ang hinungdan nga mag-divorce, number 1, cheating, infidelity. No? Ang bana, nanikas, nangitaglain, o ang asawa ba'y nanikas. Ikaduha, mao nga, ang bana, ang asawa, grabe mo gasto. Ilabi na ang bana, siman, sige lagpada og dagar, pag-abot diri siya sa iyang bana, hurot ang kwarta, bisag piso, way natigom. Kuyawa sa doy. Ikatulo nga rason kuno nga hinungdan nga mag-divorce is ang bana palahubo. Ug ang bana mogamit og illegal nga drugas. Ikaupat nga hinungdan nga kuno nga ibuwag ko na lang pamilya pinagka sa diborsyo tungod sa grabing insecurity or jealousy sa asawa or sa bana kung ang asawa hilabihan kagwapa o ang bana hilabihan kagwapo. Then, number 5, nga rason nga nung mag-divorce na lang kuno is moodiness. Dili masabtan ang kiniya sa babae. But to tell you frankly, usa sa hinungdan nga nung moody ang babae, dili kayo motingo kung tuparan sa bana, dili mo patubad kung ang babae tigamit o contraceptive pills. Timani na, usa na ka-factor. And number 6, kusubra ka irritating ang habit sa babae or ilabi na po sa bana. Now, kini nga kung giskutan nga unong ka mga leading causes of divorce sa tibuok kalibutan, ato kuno ning lilion, ato kuno ning aninawon kung gusto ba ang ilang gisulti, kung tinuod ba ang ilang baruganan. Busa maigsoon at this point in time, atong dawaton sa masigang pakpak ang usa ka couple managtiayon nga sus usa na lang ka lanot bungkag lagi ng pamilya. Amaong couple taga Pamilya Life Ministry nga managtiayon o membro sa Berhendilad Konsolasyon sa lungsod sa Konsolasyon atong dawaton ang managtiayon si Brother Rixis o Sister Eileen Anuba. Salamat, Dok. Mayong hapon sa tanan, daghan kayong salamat, Dok, sa imong mayniton nga ipag-introduce kanang niya day mi karon dinhi sa inyong atubangan karon tungod kay wala gid mi kabalibad sa amoang nagduma sa amoang FLM mao si Father Eli Suico. Labi na gyud kung tawag na sa Ginoo di gyud mi kabalibad tungod kay utang
Dako kayo na kung utang kabubuton sa Ginoo, ngano nga ni ami karon sa inyong utubangan, ngano nga nilahutay mi. Isip usa ka man nagtiayon nga grabe kayo kagubot ang among pamilya, una palang adlaw sa pagsugod sa mong kaminyoon. Og ako ning ihatag sa akong brother husband nga si Brother Rixes, aron niyang sugdan kung giunsa niya pagtukod ang among pamilya, isip usa ka man nagtiayon. Salamat, sister wife. Salamat dahil sa ilahan ni Father Elio ni Monsignor Go o ni Sister Lisa o Brad Alan Margamento. Sila yun ang inungdan nga nung namin karoon din sa inyong katubangan. Sa unang adlaw sa among kaminyoon, nagpabili na yun may dako kay utang sa among paghuman sa among kasal. Kaya lagi, nagkabawa ko pa niya ito, way pundo para kasal. So, ibalik niya, i-print lang akong itim para lang magkasal mi. So, dito nagsugod ang among kalbaryo sa unang adlaw sa among kasal. Munang, siguro ako kaya ka-feel sa gibating sa akong asawa. Munang siya mo ako ipa-istorya ng ayaw ng kalawang sa among kasinatihan. Ako po, nangandoy man pud ko god nga maminyo unta ko kay sa una tumboy jud ko. Nangayo jud ko nagampo jud ko sa Ginoo kay nahadlok man ko atong moabot ang 2,000 nga niingon sila nga matapos ang kalibutan. So ningon dayon ko, Lord, tabangi ko nga makakita kog lalaki bisag unsa pa na siya, Lord, basta makadawat siya bisag unsa pa ko. Tuod man usa ka buwan ni ana niabot jud ang akong brother husband si Rexes, nanguyab siya. Kalitra kayo yung pagpanguyab, November 1. Sa ato pa, nabanhaw siya no November 1. Pagka November 1, nanguyab siya. Dayon niingon dahil siya birthday na ako, ika November 8, kuhaon ti kas trabahoan. Pag adto niya, wako kabalibad. Pag human na magpangaon, niabot may diha sa New Bridge. Iyara dyan kong gipangutana, kung unsay maguna sa bitin. Nakalitan man ko, diningon ko, oo, siya tana, mamauli na ta, kay gisugot na ko nimo. Dito ra gyud nagsugod ang hamong pagka managtiayon o pagka managuyab. Unya sunod ana ningon na dayon siya pagkasunod si Mana. Mamay mi ha. Karon na may gyud siya tinuod niya. Ako lagi nakaingon ko, mao na siguro ni gipada sa Ginoo kay kalitra kayo ba. Pero wala mi magsugod sa paghigugmaay. Kundili nagsugod ra mi sa pag nag-inilaray, ilad, na ilad ko niya. Ako siyang gitando tungod sa bitin, nagunang o. Dito nagsugod, unya human ana, namay siya nga, wala kay diha. Namay siya nga, wala ko diha, wala sad siya. Mga ginikanan, ragid namo mo'y nag-istoryahanay. Pag-abot namo, human na ang pagpamanay. Dito nagsugod, pagkasunod buwan, January 22, 2000, ni kalit siya gingon, magpakasalta. Kasal dayon mi, pagkasunod, mga duha ka semana ram preparation. Kasal gyud dayon mi. Wala gyud mi magkalablab, wala gyud mi kanang nag-date mi, wala gyud mi nakasuway ana. Basta nisugod lang mi sa kaminyoon. Ang nakapait, human gyud sa among kasal pagkagabi niingon dayon siya. Naarabatay utang 50,000 kay akong gipakasal nimo. Diha nagsugod ang kalbaryo sa akong kinabuhi. Wala pa ko kahibaw nga bisyoso di ay siya atong panahona. Kay tan-aw nako, naaman siya sa trabahoan nga nindot, sa ato pa maayo siya. Sige man sila gingon, kwartahan lagi na, kay naana sa hotel, buutan lagi na. Natabunan ko tungod kay nangandoy ko, nga maminyo sa dipa mo abot ang 2,000. Pero nailad man ko, kay pag 2,000, wa man natapos ang kalibutan, nipadayo na lang jud ko. Kay ganahan mo sa kumaminyo na lang ko, bahala nagwa ko'y gugma niya. Unya, niabot yun ang punto nga ni Mabdos ko, pagpanganak nako sa una namong mga anak, sa una namong anak, diha nako nakatunan, nga nahigugma nako niya. Nakakita ko na kay ingon ko, inahan gyud di ay ko, babay gyud di ay ko,
ug minyo na gyud ko. Nga oto, niabot ang panahon nga ang akong bana nang gawas na ang tanan niyang mga bisyo ug siya nalay akong paistoryahon ana. Sa among kaminyoon yun, wa ko yun kay bawa kong asawa nga, bisyoso na kay ko. Daan pa sa ulitaw pa ko, nagbisyo na kong daan. Halos tanang droga, natilawan na nako. Niabot kayo sa punto nga, kay way kwarta, na maligya na lang dugo. Magpakuhag dugo, kaya aron maka-drugs yun. So, itong panahon na gusto na sa kong makaingon ko sa kong gigulingon nga gusto na sa kong mag-usap. Motong pagkakita yun ako sa akong asawa, naka-decide yun ko nga magminyo ko bahalag bag-o pa na ko siyang nakitaan. So, toon man, naminyo yun mi. Nya, sa among pagsugod sa among kaminyoon, kaya wala sa lagi siya kibaw nga kung anday ko, basyoso ko, wako ka feel kaya sa iyang gibati, pero lagi kaya wako'y pakialam sa kinabuhi. Antod gawas, mugawas lang ko sa amo, abot, sa dili, sa ikuan. Panagsara yung kaya ko maulis amo sa panahon sa among kaminyoon. Tinuod jud na sa kakanaugan ra jud ko ni brother husband. Sud sa among kaminyoon sa usa ka tuig, diha na nako na matikdan. Nganong dili naman ni siya mo pauli halos kada adlaw. Muuli ra gid siya og tungang gabi. Pagka alas 4 sa kadlawon mugikan na pud siya way tugpahay. Naibong jud ko ngano manggid ni siya. Karon kay nahibaw-an man ako nga na mauna, nagamit din na siya dinagdiling drugas, pero wala nako siya wala gid nako siya hatagi og panahon nga mopalayo siya nako. Gibuhat nako ang tanan tungod kay nakanaman may anak. Nangita nako og paagi nga unsao man jud nako siya nga mausab siya kay dili naman mo pauli sa balay. Pero di gid na mahitabo nga kanang diha dayon ni agi gyud mi og 15 years. Grabe ang akong struggle. Gani nahitabo pa nga gisirip mi tungod sa iyang mga utang. Halos tanan dyan namong butang kung maalsa pa nga mong balay, gialsa na niya. Apan wala, naglibog dyan ko nganong wala gyud ni abot sa point nga ako siyang gisalikway. Sige ra dyan kong ampo sa Ginoo nga, Lord, ako mang ginigipangayo ang akong bana, Lord, di gyud ko kausab niya. Ikaw ra gyud makausab niya, Lord. Tabangi ko nga mausab siya. Ang ako ra gyud buhaton, Lord. Buhaton ako ang matanang mga maayong butang. Ang tanang mga maayo mo na nga kada abot niya bisag hubog pa na siya, magkamang-kamang pa na siya dias among bakanan. Ako ra gitaw na siyang tabangan og pabarog niya akong wakwa, akong trapuhan, akong sigyog ingon I love you, bisag lami na kay tukon. Sige ra jud kog ingon I love you kay aron jud nga ma-feel niya nga love na ako siya. Bisag unsa na lay nahitabo sa among kinabuhi niya. Ang among mga anak nagdagko sila, wala ginako ipatisok sa ilang mga utok nga inana ang ilang amahan, sa gagmay pa sila, nagtubo sila, makakita sila ilang amahan mo inom, pero never gid na nako nga gisulti sa ilaha nga ingon ana na inyong amahan, salbahis inyong amahan, kung ana inyong amahan, wala dyan na nako balikasa nga akong bana sa ilang atubangan. Sige ra jud kog ingon, buutan kay na inyong amahan, pinangga kay tas inyong amahan mo nang ayaw, sagdahil lang na inyong amahan og mahubog na, maura jud na. Bisag makakita sila pero ako makikumbati man ko niya, ako'y mangulatan niya. Dili siya may mangulatan ako. Labi nagwa na isod ang kaldero, maduklan sa kaldero. Inana kagubot ang among pamilya sa una. Niabot pa sa point nga kanang murag na katong nasirip mi ang akong ginikanan, murag di na kadawat hapit kay ngano wa man mi kadungog og problema ninyo unya nganong inana man ang nahitabo. Tungod kay dili nako dauton ang akong bana ngadto sa akong ginikanan, dili nako dauton ang akong bana ngadto sa mong silingan. Wala ginasayod na nga shock ra gid silang tanan ngano nga nahitabo nga naingon ato man to. Tungod kay gitun-an nako siya paghigugma, gidawat jud nako siya isip unsa siya mo na nga kaluoy sa Ginoo. Wa ko nagmahay, nagmabungahon ang akong gibuhat. Salamat sa Ginoo nga naay Ginoo nga niabot sa among kinabuhi karon, naami karon sa inyong atubangan og siya usa na ka minister. Sir Safari.
Daghan kayong salamat, maayong hapon. Nining buhay na may soon, maminaw ta. You say, ang ilang explanation, basta di lang mo give up ang usa. As long as mo nang mohangad yung ka og mangayo ka gracias Ginoo, naagi tubag gikan sa kitasan alang sa mga managtiayon nga halos mabungkag na kay way imposible sa Ginoo. Amen. Nining bahin na igsoon para madugangan ang atong kaybalo, atong i-introduce ninyo ang atong sikan nga speaker. Kung dunay gitawag nga IBP, Integrated Board of the Philippines, kapunungan is mga abogado tibok Pilipinas. Doon na po tayo gitawag nga asosasyon sa mga canon lawyers sa tibok Pilipinas. Kung atong mamulong, mao ang kasamtaman nga presidente sa Council of the Canon Lawyers Society of the Philippines, no other than ang atong pinangga taga Sugbo, Monsignor Raul Gu. Mayong hapon sa tanan nga nagpa-picture-picture diha. Nagsugod na ta. Mayong hapon tanan. No? So doon ako'y pangutana aging sumpay. Sa higayon nga nagkagubot inyong kaminyoon, diha ba'y higayon nga nakahuna-huna mo nga magbuwag na lang mo? Abang marabag undangon ta niyoy? Wag yun. Wala yun. Wag yun. Pero kamo, doon na mo'y nailhan nga gamay lang o bikil. Makigbuwag na? Naanyor, akong best friend. Naagyod. Naam gani nagbuwag na? Huna-huna pa ba? So, kaingunta nga, katong mga nagbuwag na ngayon nailhan, unsa may nahitabo pag humanilag buwag? Naminiot sila usad? O nagpuyo-puyo lang? O timo-timo lang? Nagtipon-tipon og lain. Timo-timo lang kay gasto man mo buhi og butak anayon. Atong makita, atong pangutanon sa atong panahon na nga wa mo kahuna-una og buwag. Na ba mo idea aning gitawag og annulment o legal separation? Wala niya. Wa sad sila kibaw. Pero ang naganindot nila kay desidido sila nga ilahang puy-an ng ilang saad bisan tuod kung sa sinugdanan may pagka-dinalian ang ilahang kaminyoon, no? So maisip na to nga muna ilang word of honor, no? Kay naminyo naman sila ilang puy-an ang ilang kaminyoon suma sa unsay kinabuhi sa minyo. Kani ilang na-realize human makapanganak, di ba? Nakika nga babae giday ko, inahan giday ko. Nakita niya nga nindot di ay ang usa ka pamilya, no? Kasagaran gud nga rason nganong daghan ang gusto og divorce sumala sa gisulti ni Doc Pulitzer ganina tungod kay daghang mga sipyat o kakuwangan ang usa sa managtiayon, no? Mangitag lain, dili makabuhi kay ang kwarta gigasto og lain, no? Ang bana naninguha ang asawa nagpatuyang og gasto, di kalikayan nga mo sangpot gyud na sa panag-away, no? Unya kasagaran pud nga nahibaw-an nato mao nga kun magbuwag gani ang familiar kay nato nga term divorce, no? Magbuwag aron magminyo og lain, no? Pero lahi ni siyang gitawag og annulment or declaration of nullity of marriage ang legal separation o ang divorce, no? Kihangan tang mo distingo ani kay kung di ta kahibaw unsay kalainan ani kung gatuot ang parihara ning tulo sayon ra kaayo i-kumbinser sa moingon nga kung magkaaway mo unsa may atong kadangpan buwag yun. Kung buwag divorce gina siya. Pero lahi ang divorce sa declaration of nullity ug sa legal separation. Diha toy play sa seminaryo sa una, no? Nga dunay nagistorya ingon siya nga unsa gani spelling og
inosente. So lali sila. Inosente es na siya o si ilisan na lang na kay sayon ignorante. Di gyapon ka mga spelling sa ilisan na lang nagbugo oy parihar na. Diba? Dito gidunggab siya dito sa pulis. Itsa nga gidunggab ko kutsilyo sir. Yun na ga unsa man ni pag in English stabbed by a knife. Unsa ganito spelling og knife? Si spelling og knife, ina nga. Ilisen na lang nagbolo. No? Parihara na. No? Parihara ng stab with a knife o stab with a bolo. Dili na pariha, oy. So, way kunog dunggap o sana na, guna, di ba bumabunog. No? Muna nga itong idistingo, no? May ganita nga, declaration of nullity, buti pasabot, nga giimbestigar nga ang kaminion sukat sa sinugdanan walay epekto. So there was no marriage at all. The marriage was null and void. Munang nullity. Sa to pa depektoso ang kaminion. Tungod kay depektoso way nahitabo nga kaminion. Munang ginaingon sa mga kaobispuhan nga tinuod nga ang gihiusa sa Dios ang dili mahimong bulagon sa tao. Di ba? Ang kaminion, ang giusa sa Dios dili mahimong bulagon sa tao. Pero gidawat pod nga dili tanang gikasal giusa sa Dios. Ngano man? Kay nagpakasal man sila sa sayop nga katuyuan. Panalitan, nganong imo man ning gipakaslan ning maong foreigner? Kay tiguang na ni hapit na ni mamatay. Ug ako ni pakaslan makakuha og visa adto sa Amerika, ako ni biyaan ug di kani hiluan ako ni aron madato ko. Pwede na tuyo og kaminion. Di ba ya? Nganong imo man ning giminyuan kay gusto ko nga duna koy kuyog ini katiguang nako. Wa tay ka mangitag asawa, nagita kag caregiver. Pero mas barato man ang caregiver kon imong minyuan. Kay posible maganig mo na na imubuhi nimo, no? So lain-lain katuyuan kun ang pagminyo sayop og katuyuan ang kahiusahan sa kaminyoon wa gihiusa sa Dios, no? Karon sa balaod sa yuta, no, sa family law, a family code of the Philippines, doon ay distinction sa void marriages, kaminyoon nga depektuso ng daan og sa voidable marriages. Kaminyoon nga giisip nga balido pero mahimo nga i-declare invalid. No, panalitan, gikasal 18 anyos, wa pay 21 pero walay pagtugot sa ginikanan. No, requirement man na, no? Parental consent, no? Mahimo na siya nga ma-invalidate, no? Pero sa simbahan, duhare distinction, valid o invalid. Sa family code dunay void, voidable o valid marriages, no? Ang declaration of nullity ini kahuman niini ang epekto mao nga mahimong makamini og usab. Ang legal separation dili. Ang kaminioon god panaghiusa man ni bed, board and bond, no? Duna mo ikatungod nga magdug mo, duna mo ikatungod nga mag-ipon mo puyo ug nga duna mo ikatungod sa usa-usa nga dili siya makigrelasyon og lain, no? Mahimo nga mawa ning obligation of bed and board. Buti pasabot, di na mo obligadong mag-ipon, di na mo obligadong magdog apan ang band, ang bugko sa kaminyoon dili mahimong tangtangon, no? So dili mahimong makamini og usab ang miagi og legal separation. Muna nga ang mga kaminyoon, no, nga maingnon tang daw wala nay paglaom ba mo dangop dayog ingon nga magbuwag na ta, pero posible ba yapon nga pareha sa ilaha sa sinugdanan pa problemado na daan, so depektoso ilang kaminyoon, no? Pero mahimo ni siyang atong makorrected, no? Ang mga dili na gyud makorrected mo nang atong iproseso aron maprubahan nga invalid, no? Pero ang divorce code is dissolution of the bond, dili mahimo nga atong
tunahon ang bugko sa kaminyoon tungod lang kay ang managtiayon dili na magkasinabot, no? Muna nga ang mga posible nga bunga sa divorce nga makadaot sa pamilya, no? Munang misupag ta sa divorce kay lagi kung atong tugutan ning maong pag anytime nga gusto ang managtiayon undangon ang kaminyoon atong i-dissolve ang bond, unang maapektahan ang mga anak. Doon ako'y pangutanan ninyo, no? Unsa man gyoy nakapauyok, no, si Rexis, no, sa imong kaugalingon nga nakamata ka unsay angay buhaton, no? Daghan sa bisyo pero dunay turning point, no? Atong pagkutan, unsa man higayuna nga nakaingon man ka nga kinahanglan nakong usbo na nako akong kinabuhi. Sa dihang nakauli padong ko sa amoa niuli ko kadlawon kuan kay ko sa hay kay ko sa drugs sa atong panahon na pag-update yun ako sa amoa nakakita jud ko sa akong mga anak nga nitutok nako kaya ko nakaingon nga usa kay kaugmaon ani nila nga ang ilang papa bisyoso man muna nakaingon jud ko nga kung naay kay gayunan nga mag-usab jud ko munang pasalamat kay ko sa akong asawa kay very strong sa kay siya munang nadadyo ko nga nahimo jud kong kuan sa Katoliko kanang active karon sa Katoliko. Kung panalitan ba nakahunaw-na pa mo buwag sa una, unsa kahay mahitabo sa imong mga anak, inyong mga anak kung nagkabuwag-buwag pa mo? Unsa kahay dangatan? Inyong bahin-bahinon? Siguro ang uban na mga anak ipili na siguro sa apuhan. Ang uban siguro atos mga igsoon. Pero salamat lang sa kung atong panahon na kay wa gyud may makauna-una og pagbuwag. Muna nga among anak naalang gyapon intact lang jud gyapon sila. Sa ilang kasinatian, ang turning point niya ang pagtutok sa iyang anak, no? Mitanaw yang anak niya na konsinsa siya. So ang anak nga mahoy damage unta sa divorce, mo ni siya ay nakapausab sa hinungdan unta sa panagbuwag, no? Muni ingani ka importante ang mga anak. Kasagaran kung makahunahon nag-divorce, ang ilang gihunahuna ang managtiayon ra. No, may unsa may buhaton na mo kung panalitan magsige mig-away, unya amo mga anak makakita na mo nga mag-away. Simple kay tambag ng abogado, pagbuwag mo. Pila may bayranan, no? Muna na ditso. How much does it cost, no? Muna nga kung atong tan-awon, importante kayo ang papel gyud sa anak, no? Kay kung nagbuwag pa sila ipamilin sa mga apuhan, di unta maanindot ang kinabuhi sa ilang mga anak. Makakita mo sa ilang mga anak ining human nato ron, no? 5 ka buok. Himsog kayo. No? Ikaduha nga rason ngano nga makadaot ang diborsyo sa pamilya o sa katilingban, no? Kung itugot ang divorce, murara og gibaliwala nato ang importansya sa mga saad. Ano man? Ang ordinaryo nga pag sinaaray nato muna gitaw nato kontrata, no? Usaad ko nga ako itukod sa imong balay, sa ari ko nga imo kong bayran ni imong kantidad. Moingon ta, magpinirmahay ta, no? Contract. Unsa may kinaiya sa kontrata? Kanang atong gisabutan balaod na natong duha. Ato ra na way labot ang uban. Unsa man di ay ang saad sa kaminyoon. Dili na panagsabot ra sa bana o asawa. Kundili, marriage is an institution, no? Balaod na sa katilingban nga nagaingon nga ang lalaki o babae nga maghiusa hangtod sa kamatayon, no? So dili di ay makabuot ang managtiayon nga undangon nila ang maong kontrata kay kung mahitabo gani, no, nga kining maong covenant kung sa in English pa sa simbahan, no, muna itong gigamit nga termino, mahimo gani ni siya nga gubon lang sa managtiayon, buti pasabot wa nay kahulugan tanang kontrata, mahimo maganing undangon ning
kontrata o panagsabot nga dili lang tali sa manag-asawa gi-impose pagid ni sa katilingban, unsa na ka ng ordinaryo nga mga kontrata. Di ba? Ug doon na gani breach of contract atong ikiha og damages. Unya ang managtiayon, ug di na magkasinabot, ingana ara di ay kasayon. No? So, wa na'y kahulugan ang saad nato sa usag-usa. Ikatulo, mawad-an na og importansya ang kaminyuon. Kinsa may gustong magminyo ninyo dinhi kung ang inyong saad until further notice. Di ba? Until death gina siya. Kay kung itugot ang divorce, suma sa studies, no? Katunga sa mga kaminyuon nga dili magkasinabot o katunga sa kaminyuon, almost 50% of marriages no end in divorce. Hindi man magkasinabot niya sa US tungod kay dunay divorce, dali kayo nga mo diborsyo, no? Las Vegas nga divorce o marriage, no? Pagkasal mo karon, divorce mo ini kaugma. Ingana ka sayon, no? So unsa naman day ang kahulugan sa kaminyuon? Kung ang kining nakaagi og divorce magmini og usab, sobra sa katungaan ni nila, mo divorce na pud og balik, no? So we create a cycle of divorce. Giguba ang kahulugan sa kaminyuon. Unsa man ning kaminyuon? Hangtod ni sa kamatayon o hangtod na mo pulan? Una nga, nakadungog yung ko og bustong magminyo nga akong giingon, kung pananglitan, ang imong bana, makauyab, unsa may imong buhaton. Giditso ko giingon nga, og din na sa ganahan ako, akong biyaan. Ang inadi ka andam nga magminyo. Kag imong saad, dili until death. Hangtod nga ganahan pa siya nimo. Kapila mo kadungog o moingon nga, og di nagod nako, di akong biyaan. Lahi ra pod sa moingon nga, kun pananglitan ang imong bana, makauyab unsa mong buhaton, nitubag siya og ako nang ipaglaban pader. Amo ko nang gisaaran. Ug unsa imo problema, amo nang sulbaron. Muna ato nakita nila, no? Bisan gani tingali og kalit-kalit pinakurat ang ilahang kaminyuon, pero ilang gi paninguha nga kutob ra sila diha, dili iapil ang laing mga tao, no? Una ang nagkanindot, no? Ikaupat nga rason, ang pagtugot sa divorce magkapabungkag sa sukaranan sa pamilya, no? It destroys the foundation of the family, no? Kay moingon man ta, ang constitution mismo niingon nga marriage is a foundation of the family. The family is the foundation of society. Buti pasabot, kung itugot nato nga dunay pagbungkag sa panagtiayon, bungkag na ang pundasyon sa pamilya, bungkag na ang pundasyon sa katilingban. Ang divorce bill niingon nga marriage is a social institution. Wa nila giapil ang inviolable social institution. Suma sa Constitution, no, dunay paper si Chief Justice David niini, no? Usa ni sa iyang mga ligong argumento. The divorce bill is unconstitutional. Kaya ang konstitusyon niingon, no? Marriage is an inviolable social institution. Unsa magud ang inviolable? Dili mahimong gub-on sa tao lamang. Dili man ni sa ordinaryo nga kontrata. Buti pa sabot, dili ni mahilabtan sa managtiayon, dili po ni mahilabtan og bisan unsang balaod, kay ang konstitusyon muni siya ang fundamental law of the land. Ang tanang balaod ibase sa konstitusyon. Kung kini tugutan sa pa, sama ra ni tugutan nga gubo nato ang atong konstitusyon. Munang daghan pud gusto nga dunay charter change, usbon ang konstitusyon para muaom, no? Ug buto na naon kini siya kabahin ni sa daghan kaayong mga balaod nga makadaot sa katilingban, no? Gitawag og death bills, divorce, euthanasia. A is absolute A is abortion, T is total reproductive health, ikalima homosexuality, so G, no? Di na ta maghisgot na ng uban, no? Pero ang divorce bill, makadaot yun siya. Nganong, sunod nga pangutana, nganong, wala man kinahanglan na ang divorce. Makadaot siya,
wa siya kinahanglan, we don't need it. Nga naman, ang grounds nga gibutang dito sa bill, no? Grounds sa divorce, gihuwaman ang grounds sa declaration of nullity o sa legal separation. So buti pa sabot, naanay balao di ay nga mo address sa kahimtang nining mga managtiayon. Pero gusto lang nila nga ang legal separation ma-convert into divorce. Unsa may nindot sa legal separation nga bati sa divorce? Sa legal separation dili makaminyo. Buti pa sabot, kung ikaw naa kay problema sa imong kaminyoon, posible nga ang problema naa nimo. Kung pananglitan tugutan ka nga magminyo, dako puruhan nga ang imong ikaduhang kaminyo nimo pong biyaan kay wa po man na mawala ang maong problema. Sa proseso sa simbahan, doon ay gitawag og restrictive clause. No? Maprebahan nga tingali niining maong kaminiuna nga dipiktoso, dako og kalabutan ang kinaiya niining tawhana. So na restrictive clause nga dili ni siya makaminyo og usab hangtod dunay prueba nga ikapakita gikan sa psychologist na kini siya mahimo nang makaminyo kay wala na ang maong problema. Una bag dunay iro nga nakapaak, imo sa nang i-rehabilitate, di mo buhian ritso kay mamaag na po niya na imo sa nang ipatrain, no? Muna nga ang nakawa panginhanglan na sa divorce kay kini siya superfluous, no? Mayon ta nga ang kaminyoon usab sa katilingban mao'y naghatag og ang saad sa kaminyoon mo'y naghatag og kasiguruan. Ang gikadlukan gud sa tanan nga kun walay divorce di na ka kakitag lain. Ang gikadlukan mao ang permanent commitment, no? Kay why divorce ato pa mahigtan ta sa permanent commitment. Himuon ganang joke nga ang kaminyoon is life sentence. Pero dili baya na tinuod. Ngano man ang imong gikahadlukan mao ni siya guarantee. Tungod kay nagminyo mo sa tupaduna kay kasiguruan nga di ka biyaan. Kana bitawng magpuyo-puyo o nya di pa magpakasal. Daghan kay nato ato na ipakasal aron maluwas ilang kalag. Tinuod biya na maluwas ilang kalag o kaslon sila pero pangutanon sa nato ngano wa pa man mo magpakasal. Nay mga asawa maingon nga wa sa mi magpakasal kay akong bana di musugot. Ayaw pugsa. Pangutan ngano di man musugot imong bana? Mahadlok siya nga makakita kag lain o mahadlok siya dinhi sa kakita kag lain? Asa may mas nindot paminawon ana, no? Muna nga dili nato pugso, no? Ato silang tanawon og sakto ba ilang katuyuan, no? Laing rason nga support nila nga ang Pilipinas lang kunoy why divorce law. Kung boto na unaon, mao ni ang angay nato nga ikapasigarbo nga kita lahi sa ubang nasod. Prueba, dunay foreigner buot makigminyo og Pilipina. Ang ipangutana sa tanang mga nationalities ngano Pilipina may imong gipangita? Unsa may nakapadesider nimo nga Pilipina imong pakaslan, no? Ibang kung sa iyang rason, kay sigurado ko nga kung Pilipina nga akong pakaslan, di yung ko biyaan. Oh, di ba? Sigurado mo? Ay niyo biyae inyong mga afam? Oh? Nindot kayo, no? Seryoso kay ang maong lalaki. Batanon, dili himatyon. No? No? Batanon, no? Lisod lahi ra pud tingali og himatyon, mahadlok biyaan, no? Una, sa pangutanon nato si Rexis o si Eileen, no? Sa nahitabo sa inyong kaminyoon, gikaulaw ba ninyo nga wala mo magbulag? Ibuang nga ay, mahimo ano ba kami magbuwag ato? May paygabuwag mi. Naabot ba ng panahon na? Wala na yun na maabot, no? Sa mo. Proud kayo mi nga, naagyapon mi karon. O makaingon ba tag, inyo bang gikapasigarbo nga bisan sa kalisod wa mo surrender na agyapon mo? Yes, Dre, gipasigarbo ginako Dre nga nilahutay mi, nagpabilin mi hangtod karon.
survivor, no? Kinsa may naadinhe nga ang kaminyoon shaky. Alam mo pataasig, may bawaan niya. May bawaan niya sa kumpare o si kumare, no? Kung muna niyo una-unaon, no? Wa ba mo ilaing alternative? Muna siya pangutana. Niya, muingon din na uban nga, kasagaras mga rally, mga biyuda man to, nganong apil-apil mo ng anti-divorce? Nabi tayo biyuda nga kong istorya. Anong apil-apil magkaning biyuda na mga sa dili ni para nako, oy, para ni sa akong mga anak o sa akong mga apo. Diba? Amen. Oh. Kamu mga biyuda, ayaw na mo pag-unaon ng divorce, oy, uwahi na kayo ang tanan. Sa una tato, buhay pa nyo bana. Karon, mangutan na ta. Nganong yes to marriage, unsa man di ay ang kaminyoon? Unsa may nindot sa kaminyoon? No? Nganong ang kaminyoon, dili magyod mahimong buwagon. No mo ni pangutana nga nindot kayo tubagon, no? Base sa natural law, gibuhat ang tao nga lalaki o babae, no? O gikinahanglan ang usa aron makumpleto ang usa, diba? Male and female, He created them, no? Lain mga butang nga mahimo sa lalaki, di mahimo sa babae, no? Dili makapanganak ang lalaki. Doon na po mahimo ang babae, nga di mahimo sa lalaki. Bisan mo yung kaming babae makapanganak pero di man mahimo nga pariha mo white leghorn nga mangitlog bisag way sonoy, no? Aron manganak dunay ginay male, no? Dunay complementarity. Pero ato po nahibawan suma sa kinaiyahan nga ang anak sa managtiayon dili mahimo nga biyaan sa ginikanan. Pagkita mo baka nga mga anak ini kataod-taod magdagandagan na. Pero ang bata, biyae, maguba ang kalag-an ng bataa. Kihangan nga ang tao magmutubo diha sa usa ka pamilya. Bisan si Jesus, nga natao, mipuyo siya diha sa usa ka pamilya. What stronger argument do we have, no? Aron papakita nga importante ang pamilya, nga ang bata mutubo diha sa pamilya. Kung pananglitan atong itugot, no? Butanta lang ang kaminyoon renewable every 10 years, no? Ini ka edad og 9 anyo sa imong kamagwangan mayon nga mama mo gyud po na akong papasunod tuig. May kana, no? Una nga dili siya makaayo gyud, no? Suma sa kinayahan ingani gid ni ang lalaki og babae manag-ipon o managhigugmaay alang sa ilang kaayuhan o sa pagpanganak o kaayuhan sa ilang anak, no? Ikaduha, anindot ang kaminyoon kay gasa ni gikan sa Dios, no? Kamo man nagtiayon ron dinhi. Unsa man ay mga bana, unsa man inyong asawa, gasa problema. Ha? Gasa babae. Secret, no? Asa may mas problema? Mas problema ang asawa sa bana o mas problema ang bana kaya sa asawa? Oh, ay mo pag-away. Kaya basig mag-divorce na hinoon mo, no? Kung gasa na siya, imo nang i-appreciate, no? Nganong gasa man ang panagtiayon, bana ngadto sa asawa, asawa ngadto sa bana. Kaya diha sa inyong saad, nahimo man mo nga reflection sa fidelity, no? Pagkamatinud-anon sa Dios ngadto sa tao, no? Atong butangan og history gamay. Ang Dios himo og kasabutan sa iyang katawhan ang Israel. God made a covenant with Israel. Unsa may sulti sa Dios? You shall be my people, I will be your God, no? Panggaon ta mo at imanon kamo simbahan ko ng inyong Dios. Pakyas ang Israel, naghimog Dios. Pero ang Dios mituman sa iyang saad. Aron matuman yun ang kasabutan, ipadala sa Dios ang iyang anak. Aron mahimong tao og magmatinumanon sa Dios, no? Una nga nahitabo gyud no man ang gibtaw nato bag-ong kasabutan, ang pagkagasa nato, ang pagkagasa sa Dios nga rin nato aron ta mahimong gasa sa uban. Una panagtiayon, no, is a reflection of God's fidelity to His people, no? Ang paghigugmaay ninyo, pagpahinumdum sa mga ubang managtiayon, kung giyon sa ta paghigugma sa Dios, no? Ang ilang paghigugmaay, no, pahinumdum nato nga gihigugma ta sa Dios bisag unsa pa kadako
ang atong sala. Nindot ang tagtanang managtiayon, pariha pa nila kamapasayloon. Ayaw lang na po nilang bisyo. Ang pagkamatarong lang. Ang panagtiayon, kahigayunan usab sa pagkasantos. Mubitaw na nga sa atong prosesyon, ang gauna, ang imahin ni Santa Teresa, nga anak sa duha ka santos. Zeli o saan na ni? Kalimut na ko. Mga Martin couple. Nindot kayo ang ilahang panagtiayon kay ang tanan nilang anak nagmadre niya na usa nahimong santos. Ngunit siya ang pinaka anindot nga mahitabo sa kaminyoon. Atong pangutanon si Rexis o si Eileen, unsa may inyong ikatudlo sa inyong mga anak nga leksyon nga inyong nakatunan gikan sa kalisod nga inyong naagian sa inyong kaminyoon? Ang amorag yung ikasulti para sa mga anak dre nga sa nakita nila nga sitwasyon sa amo ang kinabuhi sa dihang struggle kay ang among family, hinautunta kung pananglit moabot man sa point nga aduna say struggle sa ilang kung maminyo naman sila, dili dayon mo give up, kundili dawaton, paminawon og istoryahan. Usa ra ginay among ikatambag nila dre nga dili dayon mo surrender. Hindot na dili mo surrender, no? Pero kung atong tan-awon, na problema sila kay they started on the wrong foot. Dili kayo nindot ang sinugdanan sa ilang kaminyoon. So aron malikayan na siya, doon natay mga preparasyon. Atong i-distinguish, no? Lahi ang pagpangandam sa kasal o ang pagpangandam sa kaminyoon. Unsa may atong andamon sa kasal? Marriage license, inyong reception, inyong mga papeles, no? Pagpangandam ni siya sa kasal, no? Unsa man ang kasal? Salida ra man na, no? Ang bride mo kinagwapahan, ang bana mo ay kinadag-ag utang suma sa ilahang nahitabo nga kahimtang, no? Ini kaugma wa na problema na sa binayranay. Unsa man ang pagpangandam sa kaminyoon? Kana bitong mga magpakasal akong pangutanon, unsa man inyong plano human sa kasal? Ang kanang adlaw human sa kasal muna na ang kaminyoon, no? Nga hangtod na sa kamatayon. Unsa man inyong plano? How do you visualize your marriage 5 years from now, 10 years from now? Unsa may inyong plano sa inyong mga anak? Unsa may plano ninyo sa inyong panginabuhian? Kung wa gani imo'y plano, ayaw sa mo pagminyo, ayaw mo pakasal. Wa kong maingon nga pagpuyo-puyo lang sa muha isuko daag sa aktuba. Butang ko'y pasabot, hiusaha ang inyong mga pangandoy. Hiusaha inyong unahuna aron pareho mong direksyon sa kinabuhi. Dili mo magbirahanay ba? Ari ko diri. Kung dili nga, adto ta dito. Hingana makuno ng guba sa ugma. Ang imong ugma, plano sa imong ugma, imong giguba, aron mo haom sa ugma sa imong hinigugma. Murag sweet paminawon ba? Usan na siya, no? Ang long-term preparation. Mauni ang dako kay nga ikatampo sa mga ginikanan. Unsao man niyo pag-andam sa inyong mga anak, ilang sulti, kung magka-problema mo, pagpaminaway gyud mo, kana kon doon na problema. Di man ta mangandoy nga magka-problema. Kung andam mo niyo inyong mga kabatanunan, no, nga pagkat-on mo og tuman sa inyong saad. Ang ginikanan mo'y unang magkaton mo, saad ganin mo sa inyong anak, tumana gid na. Aron makita nila what is it to be true to your promise. Kimo na ilang madak-an, no? Tubo, no? Magdako sila sa una-una nga maayo gyud nga mutuman ko sa akong saad. Word of honor. Usa na siya. Niya ang proximate preparation kan duol na nga preparasyon mo ni ang pag-ilhanay sa usag-usa. Ang sa remote preparation andam mo nga mo commit ginagmay, dinagko o dugay nga commitment. Ang remote preparation is mag-ilhanay mo kinsa man ni siya. Mahimo ba nako ni siya nga inahan sa akong anak?
Mahimo ba nako ni siyang amahan sa akong anak? Mahimo ba nako nga makigipon ko niya hangtod sa kamatayon? No? Getting to know each other. Ang immediate preparation, mauna ni ang kasal. Maganda mo, unsay mahitabo sa kasal, inyong sabton ang liturhiya, aron inyong makita, unsa di ay kaanindot sa kaminyoon nga magsugod diha sa kasal. No? Unsa may kadangpan sa di magkasinabot. Mo man atong ikahadlukan, nindot ang ilang example, no? Magpaminaway, sulbarag yun. Ug di yun gani magkasinabot, dakong posibilidad nga dunay problema, no? There is a defect in the marriage, atong imbestigaron. Duol sa authorities, no? Ayaw huna-hunaa nga ang pag-dissolve sa band mao'y solusyon. Kaya di gina makaayo. No? Mura bitaw og dunay samad ang imong tiil. Unsa may mayong solusyon ana? Imong paoperahan o ipaputol imong tiil? No? May mahadlok man ko anong operasyon, no? Ipaputol na lang nako, no? Mura ba katong pag-pandemic ba? Mahadlok man ko bakuna, bahala na lang mamatay ko. Oh, di mahadlok mamatay niya, mahadlok og dagom. Oh, sakit ang pagatubang sa problema sa kaminyoon, no? Pero dunay mas sakit paniana. Muna katapusan pangutana, no? Unsa may pinakanindot nga higayon sa inyong panagtiayon? Ang kasal ba o ang pagkahiuli sa naguba unta ninyo nga relasyon? Muna katapusan nilang testimony. Ang among pagkahiuli gyud sa among relasyon. So para nila, wala gikalimtan na to ilang kasal, bahalag dakog utang, no? Pero wala dili na significant. Mas significant nila nga, labing na sila ron. Bisag dili saging. No? Unsa may inyong mensahe sa mga managtiayon nga problemado sa ilang kaminyoon o relasyon karon? Ang ako ra gyud ika ko Andre ikasulti nga kung pananglit ang asawa manggali o ang bana manggali may problema sa asawa, imo siyang tan-awon dili ang imong kaugalingon. Kay para nako diri sa ako experience, ako man ko nagtan-aw nga nasakitan ko, nabunog nako sa kanang mga problema. Ang ako jung gitan-aw, naluoy ko sa akong bana, unsay mahitabo niya. Daghan ang akong mga siyag akong gipoint sa akong kaugalingon. Dili ako unsa nako, inani nako, bugat na kayo akong gipasan. Ang ako ra gidri, unsa kay mahitabo kon akong buhian ang akong bana atong panahona, mao ginay nasa akong hunahuna. Dili ba kaha siya mahimong musamot kabarumbado, dili ba ka siya mahimong ana na lang siya sadan nga magsuroy-suroy. Tungod kay daghan kay kog nakita nga nangabuang tungod sa ilang mga bisyo. Muna akong gibarugan diri, akong gidawat ang akong bana, Monsenyor, akong gidawat ang akong bana, ako siyang gihigugma. Wala na ako tanawa ang akong kaugalingon kung nasakitan na ba jud ko. Muna nga nibarog ko, karon sa iyong atubangan, na ang akong bana, na ang akong mga anak, manangwa na ako mahayi ang akong paglahutay o wala pag-surrender, Monsenyor. Divorce is never an alternative. Yes to marriage. Diba? So, atong subayon ang ilang ehemplo, testimony ni siya nga, dili gidi ay divorce ra ang solusyon. Tingali para sa uban, kumbinsido sila nga gikinahanglan ang divorce. Pero ang gikinahanglan, mas gikinahanglan ang panag-uli. No? Muna, ang atong paninguhaon nga, maandam nato ang future marriages. No? Aron, bisag mahimo paning balaod, it will become irrelevant. Amen. Amen. No to divorce. No to divorce. Yes to marriage. Yes to marriage. Yes to family. Yes to family. Daghang salamat. Sure. Like to ask the family of the Aluba family to come. Atong ila-ilahon ang ilang mga anak, magpahulagway ta. 5 ni kabuok, no? Tanawa og nagbuwag pa ni sila, hain ka ni silang 5 ron. No? Tanawa. Sa tunga.
At this point, for our closing prayer, we'd like to ask our Director sa Commission on Family Life, Father Eli, for the closing prayer. Samtang nagpusing sila maison, atong mapusya kita, kining aside, yes to the family, no to divorce. Ready? Sing. Yes to the family, no to divorce. Yes to the family, no to divorce. Yes to the family, no to divorce. Atong pagpakan atong Ginoo. Atong pagpakan atong simbahan. Ang atong kadakuan sa simbahan, pinunuhan sa atong pinagang Arsobispo, Excellency Jose Espalma Didi. Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo, pagampo alang sa Panginoon sa banay, labing magagahong maluluyong Dios, magmumugna sa tanan, gibuhat mo ang tao aron mo ambit sa imong kalipay. Gigasahan mo siya sa kaminyuon aron malig-on ang katilingban. Lalaki ug babae, sulining saad sila nagbinayluay. Si Maria, inahan ni Jesus, ug si Jose iyang ama-ama, panagtiayon nga lunlon nga larawan sa Dios nung gugma. San Luis ug Santa Zeli Martin, patron nga sumbanan ug sunggunganan. Kaluy in taon ang katawhang Pilipinhon nga minagup kanimo, dakong hulga among gyatubang kay diborsyo buot ipahamtang, batakang balaod wala gisunod ug sagradong saad wala gitagad. Banay ug nasod maangin, bata ug balaod gipadaplin, dan agi ang mga mababalaod aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipahigayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman. Liguna ang panaghigmaay sa mga managtiayon, himo ang ilang panaghiusa malipayon, hulagway sa tarong kalipay ni Kristo ug sa iyang simbahan. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo, o Jesus, Maria ug Jose, San Luis ug Santa Zeli Martin, iampo kami. Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
mga hinigugma diha ni Kristo, daghang rason ngano man og angay lang nga himayaon nato ang Ginoo, pasalamatan nato ang Dios. O magtigom kita diha sa kasing-kasing nga malipayon aron atong itunol sa Ginoo ang atong mga paghimaya o pagpasalamat o ang atong pangandoy alang sa atong Archdiocese of Cebu o siyempre ang atong hinigugma tibuok Pilipinas. Karon nga po na daghang salamat ninyong tanan naghatag nining panahon aron atong buhaton kining atong prosesyon, prayer rally o misa alang sa atong paghimaya sa Dios sa iyang gugma nato, paghatag sakramento sa kasal, pagbalaan sa pamilya, yang plano alang sa kabataan, o siyempre ang atong pagpadayag sa atong pagdili sa mga butang nga dili angay sa kababuton sa Dios. Kanyong tanan nga nagkatigom karong hapuna dinhi sa atong Pilgrim Center Santo Niño Basilica. Daghang salamat. Pakpakanay alang ninyong tanan. Pinangga kita sa Ginoo bisan ang taligsik nagundang o rason nganuman nga sa tibok Pilipinas makaingon kita kining atong panagtigom pagpakita sa atong pasalamatan sa Dios. Ang Cebu mo'y sinugdan sa Kristyanismo, cradle of Christian civilization, mao nga mas kusog ang atong tingog paghimaya sa Dios. Amen. Amen. Daghang salamat inyong tanan nga dinhi sa Pilgrim Center ug sa nga tanan nga naglink nato sa lain-laing media platforms. Mga hinigugma uban sa daghang kaparian ug siyempre ang inyong makita dinhi Bishop Dudong, Bishop Ruben, Father Albert, o daghang kaparian, Father Eli. No? Pakpak anay sa kaparian nga bisan Domingo, nagtigom aron uban nato nining Santos nga Misa. O salamat sa community sa Santo Niño Basilica, Father Andy Rivera, o tanan nga kaparian dinhi sa Santo Niño. Mga hinigugma, sa atong panagtigom, uban nato ang atong mga magbalaod nga sa ilang una-una o kasing-kasing nagpamalandong. Ang ilang stand mao gihapon, yes to marriage, yes to family, no to divorce. Bisan wala dinhi, pero ang ilang kasing-kasing uban nato, Representative Ria May Golias, unahon anay nato ang dinhi, no? Dinhi nato, Representative Rachel Cute Del Mar, siguro dinhi sa Cute, salamat, no? Representative Emery Wano Dizon, Salon District. Salamat gihapon. Dito sila. Salamat. Okay. Ang ilang kasing-kasing, ang ilang una-una, mao kini ang atong gipadayag. Yes to marriage, yes to family, and no to divorce. Bisan wa dinhi, we recognize ang ilang pakikiusan nato. Representative Maria Cynthia Chan, Representative Ria Megolias, Representative Edsel Galios, Representative Janice Salimbangon, Representative Daphne Lagon, and Representative Peter John Calderon, sugadman Representative Edu Rama. Uban nining ato mga congressmen, congresswomen, sayon kita nga sila, no? Taga Cebu sa kasing-kasing ug una-una na depende sa kabubuton sa Dios o sa ilang gihuna-una kayuhan sa atong katawan. Pakpakanay alang din ng tanan. O kaninyo nga nagatag panahon kining atong misa alang sa atong pag-ampo nga ang kabubuton sa Dios o kayuhan sa atong nasod maoy matuman. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa.
Magkaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta tiniyang ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. among amahan og tigpanalipod, kung walay ka, walay maligon, walay santos, tultuloy kami nga nasa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutan. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug gariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa Baal-salisa nga nagdalag kauhaan kabuokpan nga hinimo sa sibada nga unang abot.
Nagdala usab siya bag-ong inani nga si Bada, aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang Gihasi, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Busa miingon si Eliseo pag-usab, ihatag kini sa mga tao aron kanon nila, kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila ug may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo, ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo, ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhan mo ang imong kamot ug gitagbaw mo ang ilang mga tanang mga buhi. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuuran. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo
sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop, o pag mapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma, pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa, nga hinatag sa Espiritu, pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka Espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao, nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Humani ini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya, mitanaw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makakita og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsa iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit pa kitag pan nga balik duha ka gatos ka denaryo, dili ipaigo nga ipakaon ni ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang niining tanang tao? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili niyatong dapita. Busa nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000.
Unya gikuha ni Jesus ang pan. Gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda. O silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, ingon siya sa iyang mga tinunan, hipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gihipos nila ang tanan. Ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao, nagapunog napulog 2 kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa, mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga hinigugma diha ni Kristo. Salamat sa Dios sa iyang dakong gugma nga gihatagan kita nining higayon panagtigom aron isip simbahan, isip atong gipasigarbo o gipasalamatan ng Ginoo, the cradle of Christian civilization. Kita sa Cebu, nagtigom kita aron atong himayao ng Dios. Pasalamatan ng Ginoo gasa sa sakramento sa kasal. Himayao ng Dios sa iyang panalangin sa atong mga pamilya o padayon natong ipasigarbo o pasadunggan Senyor Santo Niño. Naglabay nga 500 na katuig sa iya pag-abot kita dinhi sa Sugbo. Kanyong tanan nga dinhi karong hapon na og ang atong mga obispo, Bishop Dudong, Bishop Ruben og kapin sa 50 kakaparian. Ang atong mga congresswomen, Cutie og Lollipop, agbisan pa ang wala dinhi nga ang ilang kasing-kasing mao gihapon ang ilang gibarugan, yes to marriage, yes to family, and no to divorce. O kamong tanan nga nagprosesyon, representative sa atong patron sa family, Louis and Celie Martin, Saint Joseph, Mama Mary, o Santo Niño. O kanyong tanan nga uban nato sa lain-laing media platforms, daghang salamat o mayong hapon ninyong tanan. Gusto nako ay anunsyo nga kining atong misa Sunday Mass, anticipated Sunday Mass. Mao nga atong mga pari nga naghatag panahon, daghang salamat. Ang mga nakasimba, naka-fulfill na sa inyo Sunday obligation. Daghang salamat ninyong tanan. Mga hinigugma diha ni Kristo, sa mga pamalandong anti sa misa, gusto nato pasalamatan labi na si Dr. Bulliser, atong sharer si Eileen o Grexis Alora, o labi na si Monsignor Raul Go. Kay sa ilang pagpadayag, sa ilang explanation, sa ilang teaching, parte nining atong gibarugan karon, yes to marriage and family, yes to the sacrament, of course, of marriage, and no to divorce.
nasayran nato ang kahulugan nining atong mahinungdanong panagtigom. Gusto lamang na ako hatagan pipila ka mga punto nga makahatag gihapon kahulugan nining atong panaghiusa. Sa kasulti ni Monsieur Go, usa ka importante nga rason nganong maingon kita kung pwede na dili kita tungod kay ingon niya superfluous na kining bill, kining law. Daghan ini sa Constitution nganong nga dugangan pa. O ang akong una nga gusto nato pamalandungan kay usahay, tiyaw-tiyawan ba kita nala kuno ang nasod nga wala magsugot sa divorce bill. Ang akong pagtanaw, ayaw nato ikauwaw. We should not be apologetic kung di kita mo sugot. Kaya kung ipananglit nato sa music, kung nindot, unta sunod kita. Pero kuya bag, sunod ka man. Ang Cebuano, nindot biya manganta. Kung maingon nga Cebuano, dili nindot manganta, pwede na magawas. Nindot manganta. Kuya bag, sunod ka kaya bag, di ba? Ang pagtanaw, kung yabag kining proposal, sunod kita. Kung maayo, sunod kita. Amen? We should not apologize, we should not feel sorry, and we should not try to explain nga nadili kita. Kaya ang akong simple pagtanaw, yabag. Amen. Importante nga punto. Sa gisaysay gihapon nato labi na, sa mga testimony, wa nato gipasigarbo, gipadayag nga kitang tanan huli na kaayo. Kung ingon nga daw sama kita sa mga Parisiyo nga nganuman nga nadili kita. No, we are not telling that we are perfect. Pero natuo kita nga mahinungdanon kining atong gibarugan. Gusto ko lamang i-share nitong panahon nga representative delegate ako sa Synod and Family 2014. Daghan may mga representative, mga obispo, kaparian, o dunay mga couples. Laktod ng istorya, kasagaran ang ginashare sa mga representatives, ang ilan na obserbahan mga problema sa mga pamilya. Pananglit ang di mayong relasyon, misunderstanding parents and children. Pananglit the difficulty of sending children to school. Pananglit ang iba migration to other lands, kakulang sa trabaho. Dunay representative couple from Brazil, Pedro de Resende o iyang asawa. Maingon, Your Eminences, Your Excellencies, all you shared are true. Kini daghang mga problema sa pamilya. Kami 37 na katuig nga gikasal. Di kami mingon nga wa kami problema. Di gid mi moingon nga perfect me. Di mi moingon nga there are no times nga dunay mga arguments. But we were struck. Ingon niya, pero Your Excellency, please, kung ang atong nakita sa pamilya, puro lagyod problema, then we are forgetting nga parehas namo ordinaryong couples. Maningkamot man kami, paghatag solusyon sa mga problema, maningkamot man kami pagkabuhi na with understanding, with forgiveness sa kada tagsa. Maningkamot man nga in our good moments, we become more grateful and kind. Maningkamot man kami nga ipakita ang among pagpasalamat sa Dios. Matod pa man nila. And when we look back
to the past 37 years, all we can say is marriage is worth striving and giving our best. Makaingon gyud kami, we have no regrets. Mao nga giingon nila, kung mahimo lang, Your Excellency, sa atong document, ayaw gid nga atong istoryahan, pirmila problema. Please also mention the joys of marriage, the blessings of a family, the consolations that we have experienced. Nalipay ko that when we produced the document, ang yang title, Laetitia Amoris, The Joy of Love. Mao kini ang akong pagtanaw sa atong gibarugan karon. We do not deny daghang problema. And yet, we should not close our eyes to the many simple joys sa mga family that couples experienced. Bisan na lamang drinking a cup of coffee. Bisan na lamang mag-istorya, magbasa newspaper, magtanaw sports. Not all the time may away. Kung imo lagi ilista, tanan nga problema daghan. Matod pa ni Monsieur RJ, every one of them can be reason for divorce. Pero, if time and again, we also look at the beauty that happens in the family, angay lamang nga pasalamatan nato ang Dios. Amen? Para nako, that's what we are here for. No? Nga gipasalamatan nato ang Ginoo, kay dili tanan nga panahon sa atong pamilya away. Dili tanan nga panahon problema. Dili tanan nga panahon as if is an occasion to find a way to split. Amen? We are saying yes to marriage, yes to family. Mga hinigugma diha ni Kristo, pagkanindot una-unaon, sa atong komunidad, daghang mga pamilya maningkamot nga ang ilang kinabuhi magpakita sama sa kinabuhi ni St. Louis and Celie Martin. Diingon nga wala problema because a happy marriage is a marriage nga maingon dili pwede nga wala problem. Yes, there is, but there is an effort to find a way, to find a solution. Gusto na ko pamalandungan nato, second to the final point, nga naman nga din nato tanan kita devotos o devotos ni Senyor Santo Niño. And what does the Bible say about the Niño in the family of Mary and Joseph? Matod pa, he grew in age and wisdom and grace. Mao nga para nako, kung dunay rason, ngano nga para nato yabag ang sentimento nga divorce la permigyo na una is primarily and in many ways because of the children. How can the children grow in age and wisdom and grace? Kung pag-away, divorce na yun. Once I shared in a plane coming home, nakita siguro sa akong seatmate nga pari ako. Ano niya? Niyor, ngano nga mau magkani ang matabo? Ikaw ngano? Matod pa man niya, we spent our Holy Week sa iyang igsoon sa US. When they arrived, that's a time that the sister and the husband split. Matod pa man niya, matag gabi inyor ang mga bata, miduol na ako, miduol kay mama, kay papa, tito, lula, where do we go? Mama and papa are no longer together. Ingon niya, di sila mau magtubag, di sila makato. Kay papa, kay mama, kay separate naman sila. What struck me was ang yang description. Matod pa maya, nyur. Ang among Holy Week, puro lagyid Birni Santo. Wagid og Domingos pagkabanhaw.
Nagpauli la kami, bugat ang among kasing-kasing. Ang akong point, if we look at the Niño, then we know one important reason is the children. Dahil eksakto, gingaw ni Monsignor RJ, nga ang kaluluoy lamang, it only concerns the husband and wife sa iyo. We know that. If we love the children, then we should be mindful of their future. Final point. Salamat kin-explain ni Monsignor RJ daghang mga punto. Pero ang akong final point is, this morning I was in an ordination. Gabriel, mirlakang-lakang talaga argaw. Nganong I mention about ordination? In many ways, it is because priesthood and marriage are parallel in the context of commitment and service. Gusto lagi na ko i-mention because this year, ang among klase is 48 years in the priesthood. When we were ordained, as we prepared, ang among question, can we persevere? Can we remain faithful? Makapadayon kami nining among vocation. I just mentioned this because the same should be true in marriage. A few days ago, we celebrated Golden Jubilee. Attorney and Mrs. Malilong. Then the other day, 60 years, Mr. and Mrs. Brandit. 60 years. Ang akong punto, no, if we reach 48 years, and if the couples reach 60 or 50, the grace of God is sufficient. Amen? Maulagid akong katapusang punto, to the couples nga moingon lisod man, have we tried drawing close to God? I would like to believe most sincerely the grace of God is sufficient whether in the priesthood or in married life. Amen. Kanyong tanan nga karong panahona naigo na sa ulan. Daghang salamat. Kining atong penitensya magbunga kini. Maayong mga bunga alang sa pamilya, alang sa simbahan. Daghang salamat. Yes to marriage, yes to family, no to divorce. Amen. Amen. Atong ipahayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahong sa tanan, magpabuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo yang anak nga bugtong ginunato. Nagipanamkon sa langit sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga binatay, sa katulog adlaw na banhaw, masaka sa langit, nagalingko sa tuo sa Dios nga mahan, makagahong sa tanan, gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kampitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawan, ang Dios nagbuhat alang sa kayuhanian tong naghigugma kaniya og sa iyang mga tinawag. Masaligon sa naghingapin nga gugma sa Dios, ipadangat nato karon ang atong panginahanglan. Og moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang pangulo sa simbahan, padayong mangita ug magpanalanginan sa kaalam ug sa paggiyas sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat,
Maluwas ug malingkawas pinaagi sa mga tawo nga naghago alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios kansang gugma walay sukod. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa halaw masabtan sa katawhan ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon tinguhaon sa tanang kasing-kasing ang pagsaulog ug pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagpanamkon hantud sa natural nga kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nagmasakiton ug nga nagantos ug sila nga walay pinuy-anan, makaila ug makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nag-una kanato, makadangat na sa langit nung puloy-anan nga giandam alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos among amahan sa among pagsaulog sa misteryo sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanaw ni Kristo, itugot nga magpuyo siya dinhi kanamo ug kami diha kaniya, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata kini mahalad nga mong gipili gikan sa imong daghang mga gasa kining Eucharistia, magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nga nasa mga kalipay nga tunhay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong kayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa mga tawo, nagpakatakos sa pagpakatawo gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Og sa iyang pagkabanaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak si Kristo, among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo, sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputling nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa mahan aniya kining mga gasa, himuha kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas og dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Ninang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag nining ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang paniyapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap og midayeg. Mihatag nining ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini.
Kay kinimo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon, nga giantos ni Kristo alang sa among kaluwasan, sayang mamayaon nga pagkabanhaw, o sayang pagkayap nganha sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya, sayang sunod nga paganhe, nagahalad kanimo, nining santos ug buhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo ti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayo nakapahiuli ka na munganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas, usa ka Espiritu, diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol o mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot, Amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo o paghigugma, ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon, si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, ug ang tanang mga Obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Pataling hugi, Amahan, ang mga pag-ampo ni ining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron, padayunan sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni inin kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami sa kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniyag diya kaniya, gihatagan ha kanimo, makagagahom nga Amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon
magampo kita samahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kalinaw nining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og milayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon, pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyo ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Amen.
Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen.
magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagasaulog sa andumanan sa pagpasakit at pagkamatay sa imong anak, kining kasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod sa makajut. Mga kaisod ni Kristo, tuguti kami sa papasalamat kaninyong tanan. Pasalamaton kay kita sa atong talarong Arsobispo, Archbishop Jose S. Palma, tungod sa iyang grabing pagsuporta o pagsalig na kini siyang atong kalihukan karon mahimong mamalampuson, kay lagi siya malaumon magyud nga pagkatao. Ngano malaumon siya tungod kay man sinati kanunay ang kaluyo gugma sa Ginoo nga kaniya og siyang pinalangang katawhan. Mapasalamat mo sa kita sa atong mga auxiliary bishops, Bishop Medifil Bilyones, nga naa sa kanunay siya sa banaganan unsay mga kinahanglan nga koreksyonan o korhian ang iyang pagsuportar kanato, grabe sa kayo. O abi ni Mag-Isun Kristo, masalamaton kay ko ni Bishop Ruben Labajo tungod kay ako nadasig kayo sa dihang nakapaminaw ko sa iyang usa sa mga homilies, kabahin lagi sa iyang pagpaningkamot pag-ayo nga dili gyud maduso ang atong gitawag og kanang divorce bill into law. Mananayon ko pagkanindot gyud sa atong mga kaobispuhan tungod kay grabe gyud ang ilang pagpakabana alang sa ilang katawhan. Naay nangutanan nako, padri nganong mangilabot mo nga di mo mga minyo kung giinan ko nga amo taon ng katundanan oy isip mga magbalantay ba. Lisod kay pasagdaan lang mga matay makatibulaag kami sa pamatyo niya sa Ginoo. Bitaw ka sa Kristo, salamat kayo sa atong mga talarong obispo o usab sa support sa atong mga Vicars General nila Monsignor Roger Fuentes, usab ni Monsignor Ray Penagunda, usab mga episode Vicars no nga grabe ilang support ang mga Vicars foreign, usab na mga kaparian nga naa dinhi karon ug kadtong nagpabilin sila mga parokya kay nanay mga previous nga mga commitments apan nagpadala og mga delegates sa atong kalihukan karon. Pasalamaton kay ako sa atong mga Artisan Commission chairpersons ug ako sa mapasalamaton sa Commission Family Life sa CFL Core Group nga mura og way kakapoy apan giagwanta lang di ay nganuman tungod kay buot sila nga ang tanang mga minyo unta magpuyo nga malipayon ug ang pamilya unta maghiusa sa kanunay. Mananingkamot sila nga mahimong malampuson ang atong kalihukan karon ug kini gipanguluhan nila ni Jojo Okuniswiko nga atong mga Artisan Couple Coordinators ug sa mga district couples in charge, mga district couple coordinators, mga Parish Family and Life Ministry coordinators ug sa mga volunteers. Karon may isong ni Kristo ako sa tawgon si Jojo Okuniswiko nga mo padayon sa pasalamat kanin tanan. Mayong gabi sa tanan. Dugang pasalamat sa atong mga different committees. Ang procession team ni Father Andre Ventanilla, dagan kayong salamat Father. Nila sa seminarians, nila ni Sem Chesam, ni Sem Jumar, and ni Dudong Gampi, and ilang mga kaubanan. Kuyog usad ang atong mga communicators and marshals nila ni Dudong Randy Panchito o iyahang kaubanan. Ang brass bands, salamat kayo. Mobile sounds for our prayers, si Sir Frank Argoncillo, daghan kayong salamat Sir. Ang atong CADCOM committee, of course, silang Father Junel, Inday Milot o ilang mga kaubanan. Ang media friends, of course, kuyog sa diyan nato ang atong CBCP News nga ning lupad yun gikan sa Malila para pagduyo kanato ani atong kalihukan karon. Daghan kayong salamat ni Sir Roy and other media outlets. Of course, to our Monsignor Joseph Shongutan,
the Archdiocese of Cebu Media Liaison in charge. Salamat kayo Nyor, ganina bisag nauwanan ka. Padayon gihapon gyud ka nga nag-guide sa amoa. Sunod atong pasalamatan si Miss Marge nga nag-arrange sa atong tanan nga permits nga murag sugod 1 week ra gyud to actually 1 week ra gyud niya ang atong preparation niya. Daghan kay salamat ni Miss Marge kay siya ang nag-arrange sa tanang permits from the office of the mayor down to the following government partners. Ang atong CCTO or traffic nila Madam Raquel, sa RRMO nila ni Sir Fergus ug ang PNP. Daghan kay salamat po ninyo tanan. And of course ang mga people behind the scenes, ang food committee nga gipanguluhan sa District 2, Family and Life Ministry volunteers, sila si Sister Baby Pansoy o si Sister Froylin Baklay, daghan kayong salamat sa District 2. And of course, ang atong CFL Core Group, gikan pa ni sila nag-itukaw, nag-ihap sa mga signatures, natong tanan hangtod karon sa pagtabang ni aning procession rally. And ato sang idugang ang atong MFL Cafe Foundation nga si Sir Max Polache. Dayon anhita sa Karoza, pasalamat kayo ta sa mga Carmelites nga mga sisters nga nagpahuwam sa ato ang Martin family nga ang uban wa pa gyud kailakin sa manang likod ni Saint Therese. Sila si Saint Louis or Luis, Zelly, Martin. Atong timan-an kay sila ang ato ang patron sa Sugbo nga gideklarar gayud sa atong palangga nga amahan sa Cebu, si Archbishop Jose Palma nga patron sa tanang magtiayon sud sa Archdiocese sa Cebu, si Saints Louis and Zelly Martin. At pwede natuos mo ilang name para makasaguta, Saint Louis and Zelly Martin. Alright, sige. Dayon pansalamat nato sa Saint Joseph nga Karoza, gikan sa Mandaue, ang atong Our Lady of Guadalupe nga Karoza, and of course ang atong palangga nga patron sa atong Ginoo nga Batang Hesus, si Senyor Santo Niño. Kuyog ang ilang mga decorators nga sukad pa sila gabii, hangtod na sad sila karong gabii nga mag-atiman. Dayon ang atong mga program committees, sila si Monsignor Ting Angkahas nga kana sang diha na bitaw gikablit nga Nyor, pwede may kahangyo ninyo. Kuyog ni Ma'am Heidi Palapar, ni Monsignor Raul Go nga nagkuyog yun nato sugod sa sinugdanan. Si Dr. Rene Bulliser, of course. Ang ato ang igsuong magtiayon, si Brad Rexis and Sister Eileen Aloba. Daghan kan salamat, Brad and Sis. Ang katong nag-welcome nato ganina, ka-remember mo ang San Jose Coral. Daghan kayong salamat. Dinisad sa misa, amos ang pasalamatan si Father Glenn Guanzon, ang iyang kaubanan sa Commission on Worship, and Father Albert Benedict. Thank you kayo, Father, for hosting this one, and you said yes to us right away. Thank you so much for hosting this big event, and with the guidance of Father Andy, the rector, ang rector nila. Ang atong lectors and cantors, atong acolytes and collectors, ang atong choirs, daghan kayong salamat. Pero labaw sa tanan, balik na sad ko o pasalamat sa ato ang Santos nga patron sa Cebu, kuyog ang ilang anak, si Saints Louis and Zelly Martin o si Saint Therese of the Child Jesus o ang ato ang Holy Family, si Mama Mary, si Saint Joseph o ang Santo Niño. Daghan kayong salamat. Ato silang pakpakan sa makusog na pakpak. Murag hinay ra siya gamay. But sige lang, napay sunod nga pakpak. Kitang tanan, dili ni siya mahimong successful kung wala tang tanan nga ni Kuyo, ni Uban, o ni support ni atong mga pag-ampo karon. Kitang tanan, pwede kayo ta magdungan sa pag-ingon. Daghang salamat, Ginoo. And then, yes, I do to marriage and the family, no to divorce. I do to marriage and the family, no to divorce. Thank you so much. Mga kaisod ni Kristo, katong pasalamat pauna lang ito.
tungod kay nagpadayon magihapon na atong makalihukan alang sa atong pagsangyaw sa kanindot sa kaminyoon o atong pagsupak usab sa divorce bill no sa pananit karon padayon magihapon sa atong signature campaign ongoing magihapon kini ang atong mga homilies regarding sa kanindot sa kaminyoon padayon malagi hapon kini ang atong mga pag-ampo alang sa kaminyoon o sa pamilya padayon gihapon kini naay mga parokya nato karon nga naa sila run for the family naghimo sa mga kasulugan ngadto unya ang uban sa itong mga kaisunan naghimo sab og mga chapel based naman nga mga gitaw pagbisita sa mga panimalay o pasabot kanila unsa di ay kanindot ang kaminyoon o ngano sa tang moingon nga gikinahanglan tang mosupak usab sa diborsyo mao na di mga si Kristo no nga ang among pagpasalamat wala gini say katapusan kay ngano man padayon gihapon tas itong mga lihok pagpadayag sa atong paghatag o dakong bili sa kaminyoon o sa mahigayon sa ato gyud nga pagkakaguol nga ikanabitong ilang buot ipasupot unta ang diborsyo. Manang padayon ta sa Kristo sa ato mga kalihukan ilabi na sa kayuhan sa kaminyoon o gusto ng pamilya. Daghang salamat kantanan. Gusto rin ako suliton pagpasalamat sa atong city government, Mayor Mike, o ang atong acting mayor Raymond Garcia. No, kaya walang pakpak na igihapon. Tingali, mga 2,000 lang kita din but we have sent to the Senate 170,000 signatures. Sentimento sa mga Cebuano, no? 170,000, no? Still counting. Salamat po din, Melo. Okay. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Eduko ang inyong mga ulo. Og manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, og Anak, og Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Ihatag natin sa Ginoo, Senyor Santo Niño, Jesus Maria Jose, Saint Louis, and Sile Martin, masipag pagpakan yung gabi ninyong tanan.